Aw. Di mo klaro. Itbita niya kuya, kita kukuno to. Ato nga akong Itbita ni mo hada. Wala ko gabid dala. Saman. Magtinil ko ato. Di ba sama ni magbilin? Tro to. Kayan. Asa kaya na din ibilin tanan. Oh, unsa Dalhan na kana dala na. Balik ba ka to? Dalhan na kay mo tao bro ani. Dali. Kuya, daray mo sa nila sari ah. Aray, bisa ato ni bisa iri. Iyo nang tagyami kay ganan gid. Nangin hasmi. Ubo. Bak man dayon. Me. Relax. Aray na. Mama ninyo kay kamao pa. Bilin ra to. Kayan. Hinanaon paghipo sa mga chinilas no basta na kaning kalapukan. Okay. Anon, kung kaya sa tao ba anon? O pa'y kuha tani niya. Na ano doon sa nilas? Ah, patay. Alay, doon na ito ba doon. Say ka uban. Nek kita na daan si ko ano? Motor na. Kita na dayon si Puldeng. Kani ka among kuya ni makita ba ka ni? Kita. Ay, abi na ni kasakit. Kamao na kamang mata na ka. Ya, manamay ta diri. Uy, lami kayo. Kaning karon pataka balik og taak balik kaning kuanan kalapukan sakit sa tiil. Ha? Asa lalong mag-agagay ni kay? Ay, anak mo tama. Ano kon? Tuod. Ka, magdaghan. Namay agianan na ri oh. Kamao mo ni mata ani, mo makakuha. Atagi riyan kay di ta maglisod-lisod sa live yang. Ha? Dawre ho ako. Abalay. Hoy, pag hinay bulding kay matanok ya ka. Agay. Agay lubon-lubon. Silandag. Ano silandag? Ihatag ng paper bag nila dai. Landag pa. Uy, lahat. Ayan na. Ayan na ni. Mama na yung ipangita na. Sahog na ito niluto, no? Kaya nung Wala niyo. makatubang bata mag-ingo yan, no? Semua siya dawo-dawo. Asta po nino. Dako. Ito sa likod, ibutang. Buang na.
Nalakop ng lubot. Takli si mohong kuan. Diin. Buang. May sulod. Kuya. Hangin kayo. Kuha na kayang? Bisag na sa lapok, no? Agoy, agoy, agoy. Di lalim. Tara. Wala mo? Ikaw. Ako ako. Sao nang? Pagi ko gala. Pagi ko ay mapinan ato. Gala. Mo. Buang. Bisa gilalom, no? Buang. Buang yan. Oh, lagi tingon naman siya tingin nanay. Okay. May kaya nakaapas ka, Paul. Nagagihanap ko gataon. Kasi gaingon mo man. Diyan ganyan. Manuway mi dal sa uban ko. Bisa ingon siya? Yan. Ah, yan. Ito, panako ka daw magpapantawag na ko. Hindi. Duro ko ka ay pag man ako kan adagan ko pud mo boss ay. Ayun siya, dito. Na, to na sila ha. Balik kinakapas ka, kapas na langoy diyan. Kaon magyuto ka ng lapok. Amo mo ay. Tumawa pa niya akong kuha. Upat pa kabuok. Agoy! Masudan baka na eh. Tiga na estudyante. Ide baba ra gud. Gura na sila ka puna. Na, so bugite. Na. Ite dia. Dito to. Pala dito sa tuan. Maka dito. Brother. Yan. Look. Dar. Look, likod darwan. Tara. Oh, tara. Kapal itu darwan. Tara pa yun. Daghan na. Dati. Dati. Hmm. Ano? Oh, daghan katapok no? Ano? Tara pa yun. Daghan. Tara, nami. Yay, nanap ko ay. May kana, malay. Ngeng ang kuha. Ngeng. Eh, siya ko anon? Ah, piyong-piyong din eh. Kuha na Yung dabong ba dako. o alperin ba ka na? Kanang lugito na yung mata-mata ba, tas hindi kuha na sa unod at ako na. Apay- Mo ni manggingon nga piyong panubay mo manok-manok. Kapatong, Ay. Pujot-pujot ra jud ka. double kill na ko yan. Nan, ako nakaminyak na ko. Minyak na yun ya. Kaya papigil, minyakin. Minyak. Na siya ni murag basa-basa. Sa anong tubig-tubig lagi. Ug makakuha kami ana ya tubang do aring kabira. Uy, tagatuhod.
Yan na. Sige. Kada buntit ko. Muna siya. Ang sarap. Muna siya. Tuway. Tuway. Nakakuha si Folding. Sudaan. Ako unguning app. Yung mula, yung muma. Ano yun? Buang. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sudaan na this. Kuha na po siya. Na, agkatong sila day niknek. Nangina sila kadlawon alas 4 kapin bago ito alas 5 dito lagi sila tinaguan. Gikuha tawagan ng Joy. Silang tulo. Gi-upload ako sa YouTube. Silagma. Ano ito dapat ang yung tagilkil yung kapilyo. Mo ni among katungganan na yamo katunggan. Malakag magkalatok basta kay Sudaan. Basta kay Sudaan. Ning kamot si Kuya ni Krel o si Naomi. Pero makasudaan. Tuway sa gulat, tumunggay, anak namin. Let's go. Sobra na. Sobra na. Ay, maulit ka ron na, tabasa. Lapok na ang hurtanan. Ya. Tura, Folding. Buaw. Buaw, dili. Lapok. Lapok. Ya, hai. Duha ka. Naganda-ganda naman siya. Udang mo. Nangigil ako sa tuway. Wala, dagdagan ako. Ma? Aghanapod. Nawanog sa to. No. Na. Untok ka na. Angat na, Paul. Gusto ko yung hangin. Ara, padung ni mangule. Angat. Awang ganyan, kita kan kayo. Ay, alam, tengok ko na wala. Asa man? Okay. Mister. Namo na ending nila, galapok-lapok na noon sila. Sakan. Dili lapok? Dili. Ari ra lapok ari.
Apa? Ayo, magsabli-sabli ka. Ito po kayo. Hindi ka pa. Oy. Bye. Ayo, bro. Ano? Dahil ka mo na. Wala ko ninyo. Ito ka. Tulungan mo na. Yes, look there. Ay, tumanda. Ay, tumanda. Sir. Ah, 500. Hoy, selfie time! Ge, tarungag paulbo yang. Napila ko nga! Tama! Video mo gug ko nyara. Naam na umboy ay kakat. Umboy, pakinan. Okoma, os pikir ko lang makala. Okoma. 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 Pitulan ko ba? Napakan hinuhon ako. Ang yutak pa dyan. Kenapa pingsan? Hindi ako ani ah. Tulungan. Friend, ayo jumpa. Bapak-bapak. Sana ko na po. Wala. Sa yuta. Ugasan ako ah. Langgap ka lang. Hindi mo umang. Hala. Ay, kaya mo siya, friend. Next. Hugasin na ato. Putang na babaw ng kuan. Kayan. TikTok wala tayo. Katong. Ana, kuan. Na tuway. Tuway oh. Na oo. Tuway daw, anway. Mga kuha. Mana mong kuha? Mo tuway. Mo mo kailangan na mga kuhay. Siguro mo gaya sa na. Ila. Tunggal mo kutan ko. Ah, no. Kapin ba? Muna mong tuway. Ano to mga gamit ng mga lagom? Ya sudah naman na sa pakaw. Ano ka eh? Til. Ano sudan nga makauyab ta. Eh nagsop-sop yango-yango. Tas ang dukdok.
Abriyang. Ito bang daw yan. Yang, ano siya isulod. Naman ito nga. Dito ay. Tumipay na. Ito kaya ang sudan. Kabuak na. Parang magkunday. Ito din ito init. Tubig. Hindi ba? Malupad. Ano na siya sulod. Kani lahi po ni siya nga Video ba? Oo, si mama. ako mo ning upload. Di lalim lutoon ay hinduan. Muna akong taga hinlo. Pungboy. Hello. Ano siya siya. Doon sa magkadiha, mapapaa ka. Sarap magmahal pag alam mong Patay lagi. Itong tuway. Ano na? Magkano kung edito na eh. Tunok-tunok ka ba dah? Siya na. Tunok-tunok. Hindi. Tulok ko ng